Unahon ginato ang pag-ampo sa kita saan nga gipanalagyan ta sa lain na usab nga adlaw nga iyang gihatag kanato. Una, ang ikaduha, Domingong dako, padung ko sa duty, padung ko sa ako ang destinasyon, mastis man ta, kaya dili na ato. Nakaibaw kita na atong pares nasa na sila'y ilang kalipay, gikan sa ilang pagtrabaho, gikan sa ilang mga ginbuhaton, nasa na sila'y ilaha nga gusto nga malipay sila, diba? Ano lang. Ikaduha, ang tip ko lang sa ubang mga asawa nga magsigi o kiyaw-kiyaw, magsigi o giyaw-giyaw sa mga bana. Ang bana ng trabaho, ang bana sa Domingo, nasa siya gamay na tayo para sa iya. Dili sa na mao nga tanang oras iyang sa iyang mga gala. Dili na siya banding para sa itong iya. Kita mga asawa, bugat man, kapoy man, labi na gilid sa pag-atubang nato sa atong pamilya. Sa adlaw-adlaw, manatas ko sa atong balay, atong tao at trabaho, atong ipokus para sa atuang pamilya. Dili ka magsigi o atubang sa unsang butang nga itubang nato sa atuang bana.